RMN Report. Posibleng mo file og legal nga aksyon si dismiss Mayor Jonas Cortez aron kwestiyonon ang dagan sa eleksyon sa Mandawi City kung diin adunay misang-at og mga isyu batok sa proseso sa butuhan sa dahang presinto sa Dakbayan. Matod ni Cortez, adunay isyu sa Barangay Gizo nga pag-abot sa butante aduna nay nibutar sa iyang pangan ug ipabalik lang siya sa electoral board kay adunay sobra nga balota. Sa Barangay Tipolo usab, gireport nga bisan nagprinta pa sa election returns kun ER, may indikasyon nga gi-connect ang ACM kun automated counting machine sa internet nga usa ka bawal nga proseso. Ang kapin gatusan ka mga insidente sa butuhan sama sa kalainan sa ihap sa valid votes ug actual voters. Human silang pagpangayog katinawan, kalit lang nga nausab og naparehas ang resulta sa tanang presinto sud lang sa pipila ka oras ug giingon nga usa kini ka mislabeling issue. Matud pa ni Cortez, di kini tungod sa bitterness o personal nga kasuko ug di kini batok sa mga naproklamar nga mga bidaog. Kini usa ka panawagan isip proteksyon sa boto sa katawhan nga para kini sa mga anak ug apo. Matud ni Cortez, di kini panahon sa panagbangi ug panahon kini para magtinabangay. Gi-highlight niya nga ang Team Mandawi supporters kay kalma, tinud-anay ug mapahiubsanon. Dugang niya, bisan unsa pa ang resulta, padayon gihapon siya nga moserbisyo ug tungod kini sa gugma niya sa Dakbayan. Gihangyo niya ang katawhan nga pilion ang panaghiusa ug dili ang pagkabahin-bahin. Kini si Idol Aiko, di kapugngan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak IFM Balita.